Hello mga kapisbo, karong adlaw is Domingo no. Domingo sumoro ang adlaw sa pagkabanhaw sa ilang Ginoo. Human sa ilang Ginoo gilansang din namatay din nabanhaw, karon nabanhaw imbis namatay atong Biyernes. So imbis nakabutang dito nga in the third day is rose again. Ang nahimong resulta is karon siya nabanhaw. So Domingo nganong Domingo man ito nung. So duha ka bukang celebration karon kabalo mo unsa nag-celebrate sila sa sun gods. Oh, in honor sa deities sa sun. Og si Star mo na sa Easter Sunday. Easter Sunday is si Star in honor sa usa ka deities sa Babylonia. Nganong deities mo na siya sa Babylonia? Kung gusto niyo i-research niyo para kabalo mo nga kana si Star usa na siya ka goddess of fertility. Ngano mo bitaw nang ang simbolo niya is nganong naay eggs and bunnies. Unsa may simbolo sa eggs and bunnies? Ang simbolo jud sa eggs and bunnies is fertility. Ug mao na si Star. So si Star is mo na ilahang goddess sa Babylonia sa una. So giadapt ra gihapon nila ang pagano nga tradisyon ug mo na gidawat lang no. Pero diri sa atua, diri sa Pilipinas, ang atong makita lang jud diri is nag-celebrate lang sila ug unsay ilahang kanang kuan kana bitong si tawag ana kanang pagdayig, pagpuri sa ilahang pagkabanhaw, ana lang no, dili nimo makita ang kuan. Pero sa gawas sa nasod, kung asa ng Spain, kung asa ng kana bang Espanya jud ba, asa na siyang Pransya, nag-celebrate jud na sila og kana yung rituals na jud sila rituals kay ingon ana man jud na kung asa ang main nila nga gitukod na nila nga pagano nga tradisyon didto sila jud mag-celebrate og kana ang ritual. So ako ba, kung ako'y kauban ining ato ang amiga, mura og badlungon siguro na ako ni, kay kung sa kuan pa ba, nagpataka lang og tawag ining bungat or buka sa iyahang gitawag og baba nga dili mao'y gisulti sa mga dagko nga mga ebidensya og ilabi na sa practices sa gitawag og mga Kristiyano. Sumala pa niya, ang ato daw gitawag og celebration, ang pagkabanhaw sa Ginoo, pagkabanhaw daw sa atong Ginoo. Kay namatay man daw Biyernes, pagkahuman nabanhaw daw og tawag ining Domingo. Sa usa daw pagkaunsa lagi daw nga tulo man daw kaadlaw. Si Kristo daw tawag ining dapat ilubong. Subot pasabot kung tato ang tawag ining tan-awon, suko siya nganong matunong yung Domingo. Nganong masuko man kanamo nga sa Biblia nga si Kristo nabanhaw sa Domingo. Saint Matthew chapter 28 verse 1, 9 ug 16. Si Kristo nabanhaw sa adlawng Domingo. Wa siya nabanhaw sa Sabado, wa siya nabanhaw sa Lunes, sa Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Domingo gid siya nabanhaw ug maonin nalatid sa kasaysayan. O di ba ingon ninyo dapat motuo ta sa balang kasulatan o nya karon inyong i-question ang balang kasulatan nga Domingo ang iyahang gitawag og pagkabanhaw. Dili man kami nagpili sa pagkabanhaw ni Kristo. Si Kristo ang nagpili nga mabanhaw siya Domingo. Kabubuton niya nga mabanhaw siya Domingo. Unya masuko dai mo nga maghandom sa iyang pagkabanhaw adlang Domingo. Pagkayabagan na lang og tawag ining mauhon. Unya galibog siya nga ang Kristo namatay man daw sa adlong Biyernes, unya pagkahuman ngano daw nga Domingo daw nabanhaw. Number 1 sa akon nang giingon, sumala sa ebidensya ang gisulti sa balang kasulatan, Domingo siya nabanhaw. Domingo pud siya gisimba sa mga apostol. Unya, unsa man pud ang atong ebidensya nga Biyernes siya gitawag og namatay. San Juan kapitulo 19 verso 31, ang iyang gitawag og pagkamatay, preparasyon kadto, pagpangandam kadto or adlaw nga pagpangandam alang sa gitawag og adlaw igpapahulay. So unsa man ang adlaw ang adlaw igpapahulay? Di ba ginapamugos ninyo adlaw Sabado? Di ba? Ginapamugos niyo ang adlaw igpapahulay sa ato ang kalendaryo Saturday na. So buti pasabot namatay si Kristo sa adlaw sa pagpangandam para sa adlaw igpapahulay. So unsa man ang adlaw? Ang adlaw before ang tawag ining adlaw igpapahulay or adlaw gitawag og Sabado, sumala pa ninyo. Di adlaw Biyernes, so namatay si Kristo Biyernes, nga gilubong po siya ng adlaw, Sabado, Domingo. So tama ang gisulti sa tawag ining balang kasulatan nga Domingo sa nabanhaw, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Kaya nagtuo siguro ni nga tuwang amigo or amiga nga ang counting sa tawag ining adlaw sa mga Hudyo sa mag-counting nato dili ang counting sa mga Hudyo, bisan pag alas 3 na matay si Kristo, pag saop sa adlaw, consider na siya as one day.
Friday. Pagkahuman, pagkasabado, pagkasahop sa adlaw sa pagkasabado, second day na. Pagtungtong sa alas 6 sa gabi, another day na po na, ika-third day. So, buti pasabot, dili pwede nga magbasa kami ga o Biblia niya, isod ni mo imong unahuna sulod sa Biblia. No. Dili na pwede. Nga naman kay gitawag na siya eisegesis. Ang imong panabot, gisuksok mo sa Biblia, mahulog na siya nga personal opinion. Dapat mo gamit ang exegesis. Buti pasabot nga ang meaning sa text ato ang ipagawas para ato anang masabtan mo. Nang ayog libog-libogan na imong pangunahuna. Sa Biblia, si Kristo namatay sa Biyernes, pagkahuman nabanhaw siya sa adlawng Domingo o gisimba siya anang adlawa. Napay laing tawag ining pamutbot ni mga dudong ipugos gyud nato Domingo. Kay gisimba din na ang Sun God kasi sulti nimo. Kasi gasulti nimo. Nagisimba din na ang Sun God. Damgo na po na, chismis na po na sa inyong pastoy or ginalatid na po na potos buwan. Kaklaro anang ginaproclaim sa simbahan Katolika, si Kristo na banhaw na. Sun God na si Kristo. Si Easter na si Kristo. Sa naman tao ni oy. Oh, kahagbay rin nga matay ang pagtuo sa gitawag ug pagano inyong ginabuhi. Di ba? So sa pagyan, nagsaulog ba ang tawag ini mga pagano pagsimba sa pagkabanhaw ng Kristo? Nagsaulog ba ang mga pagano nga ang ilahang Dios namatay pagkahuman gilubong nabanhaw sa katulog adlaw? Asa mo ninyo gibutang na inyo ang tawag ini pangunahuna? Asa ninyo gibutang inyong saktong panabot? Nganong isuksok man gyud ninyo ang paganismo sa celebrasyong Kristyanismo? Remember nga kanang pagsaulog sa Easter Sunday, gisaulog na gikan pa sa una, ikaduha, ikatulo, kay gihandom nila ang pagkabanhaw ni Kristo isip kadaugan batok sa gitawag og kamatayon. Amo na itawag ining lisod ninyo kay magsige mo og kana bitong nagbasa daw kuno mo Biblia nya pagka mas mismo sa Biblia di mo motuo. Oh, nya pagka man di mo gimong kabalog yun sa practice sa mga Kristiyano for the first 300 days ngano man sulpot lang man mo. Sulpot lang mo. Kanang inyong pagano, di na mo sa ulugan sa Katoliko. Ang giproclaim sa simbahan Katolika, si Kristo na banhaw. Si Kristo nga atong Ginoo na banhaw. Ang namatay sa Biyernes, si Kristo. Nya ka nagipaghandom na. So, gihandom na mo yung kamatayan sa Biyernes, gilubong siya, gihandom na mo yung paglubong nga, may puyo sa lubnganan, pagkasabado, pagka-Domingo, nabanhaw siya. O nya ka nga event, na mas Biblia na. Kanya nga no, ipugos gud ninyo nga sa pagano. Ano ipugos gud ninyo nga sa mga para sa mga Diyos-Diyos? Kay para iingnon lang nga tama og sakto mo. No. Mali mo din na ngano man kay di gud pwede nimong iparihas si Kristo og ang Diyos-Diyos sa mga pagano. Si Kristo ang matuod na kahayag. Kanang gingos mga pagano adlaw things na agibuhat sa Dios. Si Kristo dili binuhat. Kung dili si Kristo Dios nga gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Dios nga matuod nga gikan sa matuod nga Dios. Siyaro naman. Asa naman niya gibutang balintong nga gyud ninyo tawag ining panabutoy. Unya naapay usa daw kuno. Kasaulugan daw kuno sa Espanya nga sa maunang Pransya. Kinuko mo na nga maluoy na lang in taon taani maapil tagka sige no kung maapil tagka kana bitaw ang atong utok ba atong gitamakas tong lapalapa na unsa naman taon ni pagtuon pa miga ako ang tambag ini kung kinsa may nagkaila ini pagtuon pagsakto nya pagkahuman tigluma yung pagtuon may tungod sa Biblia tan-awa iyang background di ba makit-an nimo nga makauulaw ng imong gihimo karon. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta
suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.